buo-buoan naman dahil. Oh my god. Babe, kakagat to. Oh, ginoo ko. Ay, gitangtang na gyud ka ng kuan. Gat-gan. Anjir bre lagi. Hmm. Narinig ko na. May magtawag aso kung pag-ian mo. Kuka. Lapok mo na sa kilid no. Tamakon tani mo lang. Yeah. Okay. Labay sa mi, labay sa mi. Buk. Asal mo kau? Asal mo? Uy. To boss. Dako na day pod. Ay, gikuanan na pod ba doon sa bayi pa ba? Sana all. Ay, magkakagat. Shout out. Shout out. Shout out to my class. Shout out ko sa taga Hubak. Shout out ko sa kahubak awa pang motoya. Isos sa duka man eh. Agis. Kusog uwan ani mo ra nagkuan di ay. Laptop kaayo. Apa yan eh? Oh my god, look at the view. Diha pa sila nag-reprap no.